Nag-ingon ta sa atong tubag sa Salmo, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Lingiyay mong tupad, ing na pirmi gyud kang nilampos. Nasa imo bang tanang gibuhat, lampos gyud? Ha? Kini kang atong raffle ticket, mulampos ka ni? Pila naman kini ang nakapalit ko ng ticket, bitaas ko ng kamot ko, bitaas ko ng kamot. Uy, waman gani. Mahurot. Pero at least mga 85%. Salamat. Kinsa ninyo na maligya o raffle tickets, taas ang kamot. Wakabot ka tunga. So, mamaligya ta. Nya moingon nita, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ana. Unsaon man paglampos, dunay daghang mga plano ang kada tao. Ako nasa ko'y mga plano, kamo nasa mo'y plano. Ang atong obispo na ay plano. Hapit kita gintanan natin mga plano, ang atong mga politicians na ay plano. Pero kadaghanan sa atong mga plano, dili mo lampos. Naghan kayong dili mo lampos nga mga plano. Nato'y plano ang atong presidente nga tag 20 ang kilos bugas. Ni lampos ba? Napasato siya plano nga maghimo siya og 6 million kabalay para sa mga pobre. Tag 1 million kabalay kuno kada tuig. Na lampos ba? Nga nasato siya giingon nga 5,500 ka flood controls, nga naghimo pa dyan kunog daghan, nilampos ba? Lang ka, lampos ba ka to? Nasa to siya giingon nga build, ang to build better and more. Kuanto iya kanang BBM ba, build better and more. Maunting nga ito? Kaya ang katong former president, ningon Rodrigo Duterte, ang iya to kay so to, build, BBB. Ang iya, BBM, build better and more. Nilampos ba? Sige, malamog. Mauna, nganong di man ta mo lampos? Anong daghamang dili mo lampos? Ambot ka ning impeachment karon, ngailang gibuhat, mo lampos ka ni? Kisa kay mulampos ani ang pag-ingon ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya pagka-presidente ig 2028 o ma-impeach siya. Kinsa kay mulampos ani? Abangan ang susunod na kabanata. Ana. Aka mo, kinsa may inyong gustong mulampos? Ang pagka-presidente ni Sara Duterte o ang pagka-impeach niya? Dahil lang yung isulti ka ng kwan lang. Ihilom na lang ba? Kamusta no? Isyagit sa gidayon ninyo. Ihilom lang. Nakaroon, unsaon mangyod aron mahimo gitang tinuod nga malampuson, kinahanglan maliwatan ni San Jose. Si San Jose naningkamot sa pagbuhat, sa ipabuhat sa Ginoo kaniya. Si Jesus, na tao siya din his kalibutan, anak siya ni Jose legally, pero anak siya ni Maria biologically, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Pero si Jesus naningkamot yun pagtuman sa sugo sa Ginoo o sa sugo sa iyang ginikanan, mo nang nahimo sa siyang panday, kay panday man si San Jose. O kung sa may sugo sa Ginoo, kinahanglan gyud atong gamiton ang tanan para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kay sa atong unang pagbasa sa ikaunom kaadlaw, gibuhat sa Ginoo ang tao og iyang gihimong tinugyanan sa tanan nga iyang gibuhat sud sa 5 ka adlaw.
Sa 5 ka adlaw gibuhat sa Ginoo langit, yuta, tanom, tanan gibuhat niya. Niya sa ikaunom ang iyang gibuhat mao ang tao. Aron maunay mo atiman, dili mo dagmal, mo gamit, mo atiman, mo palambo sa ubang mga binuhat sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ing na palambo ako. Nya tubagasad ing na atiman ako. Nindot kay na kana bang ang imong hunahuna mo trabaho ko para sa kaayuhan sa binuhat sa Ginoo. Kanang pag sigig pangasaba sa mga anak makaayo na sa binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig sugal, swertres, scatter, tigbakay, buwang, sa pailaing sugal, hantak, makaayo na as binuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig pangabit, prostitusyon, same-sex union, makaayo na as gibuhat sa Ginoo. Kanang pagsigig illegal mining, illegal fishing, illegal logging, illegal quarrying, illegal mining, makaayo na sa buhat sa Ginoo. Kanang pagsigig simba, sigig hogs, kolekta, palit og raffle tickets, donation, palit og mga slots, makaayo na sa buhat sa Ginoo. So, ganyang tingog. Kay bao, maday mo. Kanang magsigi og panaway, magsigig marites, magsigig pakolors buhok, kis-kis kilay, paputi isnaong, panumpay ang mga pilok, mga kuko, makaayo na sa buhat, binuhat sa Ginoo. Pamalandongin ninyo. Ganang sigig korupsyon, pangawat anang kwarta nga porting dagkua, milyon-milyon, trilyon-trilyon, unya dili ra ba hisgutan, ang hisgutan og maayo kanang naag yung gagmayng kwarta, ang katong dagkong kwartang nangawa, ibaliwa ang gamayng kwarta nga na gamit-gamit sa vice presidente, maogi isighag impeach, makaayo nas binuhat sa Ginoo. Di bahala mo diha. Kaning mga butanga ato ning pamalandungan kay wa gid tay kalampusan kung ang atong gibuhat makaguba na sa binuhat sa Ginoo. Naman tungod kay ang Ginoo ra man say makapalampo sa atong mga buhat. Kun wa ang Ginoo nga mao gyud ang magbubuhat, kita mga kuan ra man gud ta, mga gitawag tag mga co-creator or mga tenants, mga beneficiaries, dili gyud kita mao'y magbubuhat. Kaabag lang tas Ginoo. Nya kun musupak na ta sa iyang pamaagi, guba, hasta kita maguba. Tanawa karon tungod aning ato kunong siging paaso, hala panilab anang mga kabukiran, sige yung aso anang mga factories tanan, kaning aso aning mga kuan kuno, kaning mga fireworks, labaw na ginang aso anang gubat, siging buto anang mga missile, mga atomic bomb, unsa pa na dihang mga aso, pinusilay, pinatyanay, porting asuha gid ana. Kabantay mo na kanang mga ilang i-picture diya sa social media, kanang gubat dito sa Ukraine, gubat dito sa Iran, di ba? Porting aso. Kana kuno nay ni guba sa atong ozone layer. Nya ang atong ozone layer naguba naman, do na nataroy gitawag og climate change, global warming nga mao na kuno ni ang mupatay nato. Mubalik ba mo bumirang nato ba? Kana kuno siging shampoo unsa pa nang uban diha, kana mga tagi kuno ni mga aircon, kana mga pa-colors buhok, kana mga chemicals nga tong gipangkaon, mga preservatives,
kanang mga tanan colors naong, kanang lipstick, ana, mga pills, ana, pulos-pulos mga na chemicals, hasta na mga tambal na itong ipang-inom, daghang kay ng mga chemicals. Ang side effects sa ana, pat yun yapunta ana. Ingon sila. Unang 14 daghana kuno sakit nga cancer, ana, mga kidney failures, tungod sa nas ato sang gipangkaon. Mo na ilang rong analysis, magtuyok lang ba? Ana, kanang gibuhi nimo sa imong baboy, manok, kanang mga chemicals nga gipang pakaon diha, ato sa nang kanon ini kadagko sa baboy. Ala, patay dayon ta, patay sang baboy. Mo kuno nakaron nga ang sa una nga ang baboy buhion tag sa katuig una pa makaon, tag 7 ka buwan, tag 8 ka buwan una pa makaon, taghaalang atong bani, mga sapal sa lubi. Ang mukaon ato moabot og tag 90 ang edad, abot pag tag sa gatos ang edad. Pero karon ang mga baboy nga ang edad sa baboy inigihaw pila na 2 ka buwan, 3 ka buwan, dagko na kaayob. Kaon di tag maayob, mga manok, sa unang manok, tag 3 ka buwan, 5 ka buwan, una ta kaihaw. Karon, 20 ka adlaw, 25 ka adlaw, kaon na ta. Ay, so dali ang mamatay sa nagkaon lagi. Tag 30 ray edad, 30, 20, 40, patay sa dayon. Karon ang atong gipangmisahan din sa ato. Galabi gyud ang mga 40, 50, 50. Ana. Tagsa na lang kay itong 90. Nga naman, hurot-hurot naman sana. Lingi alago na imong tupad na. Tanawa rago na diya. Gamay na malay tiwasono na na. Kay hurot-hurot naman. Mao na, ang buhat nga makapalampos kung magpahiuyon tas kabubutos Ginoo. Ug ang pinakauna gyud nga kinaiya nga gipuy-an ni San Jose ni Hesus og sa tanang mga workers nga Diosnon kana gyung magtrabaho tungod sa gugmas trabaho dili gugma sa suhol. Gi-emphasize po na ni San Pedro kung kamo mo trabaho himua kini dili tungod sa suhol kung dili tungod sa gugma sa pag-alagad. Ana, no? Basta mo trabaho, gilingay mong tupad. Ingna ba? Hay may imong gihigugma ang trabaho o ang suhol. Ingna, unsa ba imong gihigugma ba? Ang trabaho ba o ang sweldo? Unsa may gihigugma sa pare? Ang kolekta o ang misa? Ay, kamo sa no, inyo sa tangkanon. Ang anong kamo may mutubag, gadi man mo pare. Kamo sa doon sa inyong gihigugma, ang paghugs kolekta o ang grasya nga inyong madawat? Mao na, buangon mo. Ang higugma lagi, ang pag-alagad lagi, nya unsa may inyong forms pag-alagad isip mga manimbahay, ang paghug sa kolekta. Unsa man sa higugmaos pare, ang pagmisa dili ang kolekta. Kamo sad ayaw mo pag hunahuna nga mo simba ko kay daghan ni grasya, kay mauning paria ang nimisa. Ana, magpanon dayon basta ang umisa gani healing priest or sikat nga pare, hala magpanon dayon daghan kaayo. Nya ang mangmisa gani pare ganing way ayo, hala man paria kayo. Mangutana pa kinsay mumisa karon. Mangutana di opisina. Mingon sang opisina si Kuan Madersiano. Di kong simba. Di kong simba Madersiano di ay di kong simba. Ana. Or mingon pa sa musimba ko kay Madersiano. Ayaw ana oy. Ang misa mo higugmaa dili ang pare. Peligro kay na. Makasa mo ana. Nya hastang pare makasasad. Okay, magsige naman mog text sa pare. Father, asa imong mass?
Ana, patay ka diha. Maapil kita sa mass media. Mao na, higugmaa ang pag-alagad, dili ang sweldo. Ikaduha, kinahanglan mo trabaho ta kanang mawagi sala. Likay ang sala sa imong pagtrabaho. Ang atong mga government officials kanindot unta nga sa ilang pagserbisyo sa atong nasod dihas gobyerno maglikay sila sa sala. Unsa maroy dagkong sala nga naaron sa atong panggobyerno, apil na sa dinhi simbahan, kana gyung kahakog sa kwarta. Kana dako kay nang sala kanang pagkahingwarta. Muresulta gyud nagpagpangawat og kwarta. Ikaduha, kanang kahakog sa gahom. Gusto gyud kay gahom. Di gyud gusto nga kanang naang mahimo siyang ultimo lang. Gusto gyud gahom. Di magpailis sa iyang gahom. Muna atong gitawag ro mga political dynasties. Naa say church dynasties. Mo kibawa na, naa na. Grupo-grupo ra na sila. Nga sila ra say mag-ilis-ilis sa mga posisyon na gusto nila. Naasa na simbahan. Naasa na sa inyong pamilya. Naasa yung mga dynasties diha sa inyong mga kuwan, inyong mga kabanay. Naa, kanang sila gihawd ba? Bantay mo na. Wa? Naa. Naasa na sa inyong mga silingan. Naasa na. Sila gihawd. Aka na ko din hiato gani simbahan diha eh. Hawd kayo. Ingna na tong no parking, mo parking yun. Sila gihawd. Oh, dut-dutan pang no parking. Nya inig-ingon nimo kinsa man si kuani pa dir. Oo sige, paparkingalan na diha. Ana. Pero ang naong pari tilan sa doy. Ana. Gahom gyud ba? Gahom. Aron sila gihawd. Sunod, kanig yung kahakog aning honor. Kana bang sa lingan ng honor? Sa Binisaya na. Honor ba? Kanang kasikat ba? Kanang dungog dungog. Honor, dungog. Ganahan yung kay tag-honorable mo. Ganahan yung kay tatawag honorable. Tawagon og father, monsignor, bishop, archbishop, cardinal. Sa simbahan sa na. Ganahan yung kay taana. Your eminence, your excellency, your honor, your holiness. Si Kristo nisugot lang tawag og panday, anak sa panday. Si San Jose panday, pobre, way grado, way honor. Pero kita ganang tag summa cum laude, magna cum laude, valedictorian, salutatorian. Bisag humanang graduation to anas restaurant gakaw lang gyapon, mida lang gyapon, ana dire gatuga lang gyapon, valedictorian, salutatorian, 6th honorable mention, 1st honorable mention. Sikata. Ganahan jud kay ana. Di mo ganahan na di ay. Magkatawa ka na mga restaurant, nagyo ba di maghubo eh? Nagakumbitay, basta lagi magbitay, usahay, takilid na diri kapag tinaghanang medals. Gina. O kining mga salaa, kung musod na ninato, magguba na ang atong mga tinguha. Di natamulampos ang atong mga buhat. Muna, kuha ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog sa dungog. Kanindot unta ang atong mga politicians ug ang atong mga leaders in general, apil na ko apil na sa nang imong tupad. Huwag tangon tanani. Kinsa may atong iilis, imbis kahakog sa kwarta, kung
gugma sa kakabus ug pagpangalagad, imbes kahakog sa gahom, gugma sa pagka mapaubsanon ug pagkamaantuson, imbes kahakog sa dungog, gugma sa pagpailob ug pagantos, pagpakamatay. Kana gibuhat na ni San Jose, gibuhat ni Hesus ug sa tanang mga santos. Ang pangutana, mubuhat ka? Ang mubuhat, manindog ta. Ang di mubuhat, panguli